pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, Hi! Hello mga kasama. Kiniga po ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta ka ninyong tanan? O sa tanang magkiksunan mga kasama. Awhagong ko kamo gamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Juday. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang atong magtatampo si Juday. kini akong bana, usa ka pala hubog. Kusog mo inom. Unya kung mahubog ra ba, kusog na kay mamutbot. Pero ang di gini siya makainom, pagkabuuta na lagi sa baghak lagi. Pero aray niya kayo masabtan na akong sa gilano, no? Nganong na problema ko ani niya. Ingon manggod ini ang mga paghitabo. Umiiyak ang puso ko't sumisigaw. Pati ang isip ko't damdamin ay humihiyaw. Mamahal mo lang ang tanging pag-asa. Di ko kayang mabuhay kung lalayo ka. Ano nakabatian ni niya? Bulabog kay sa kong concert. Gusto gid siya siya gid kay nindot man niyang tono. Ako bati man. Manglawgaw gid. Bay! Di ba na yung concert? Ako lagi ni basati ko sa kong moment, be! Muha lagi na. Dahil ka blaga. Itabangan na nakaparan nindot imong concert ba? Pade, wag ka makatabang. Ay, no. Nindot imong mata sa maninot ato kay kami nitiwas. Ano ba yun na? Concert ka ka. Doon ay ibigatin nga mag-guest ka na. Haglakan na. Mao, ako na na. Wow, feeling perfect, oy. Ay, eksamo kay gi-record ko ni. May gani kay wala na ako gi-live sa FB, ha? Lakad dito, pahuway dito. Ay, samok-samok na, wala. Ay, gang. Sabi mo, gang. Nindot kay mong concert. Ay, Ha? ay nindot kay kang tingog, ha? Ha, mo ba? Angelic voice kay ka, ha? Asa man ka Angelic ato? Ah. Dili ka demonic? Di, ay, murag, panuhot, suhot ba? Ah. Murag, manuhot-suhot sa ating galamhan. Mo na diya, imutingog, musud sa tong utok. Mura tayo nakainom, og doon pipit na bliya. Energy! Happy! Taas sa energy! Happy! Kring, kring, kring! Musamot pag yun na akong doon ay kring! Pawa na, be, pawa na. Wag ko malipay mo. Nindot kay na. Labayo tika ni Bason. Hawa na! Ikaw ba, magmahay tantanin mo da. Wa, yun mo like ni mo, anak! Unsa? Ay, Mari! Nakaimaw ka, nakagubot may agahapon dito sa tindahan ng salod. Nga naman? Saon si Pare Bandong imong bana, may adtog man ug maayo. Unya nakainom lagi. Aw, halos iya ng istorya dito. Unya na may laing hubog na nainit ang iyang sinultian. Ha? Hapit magsukmagay. Eh, Mao ba? oh! Muna itong hubog itong nauli gahapon? Hala, gibulabog ani ko itong hinampak. Ay, kinagkanta-kanta ko para sa Facebook. Ay, gibulabog ko, ni kanta sa iyaha. Ha? Nato, ana natuog, wapak bangon. Oskang buanga ay tabian na di anay mong manano ug maoy mahubog kay. Hay, ambot anak niya yad. Sunsaon ko ng tawhana. Kapila ko na nagiingnan, nga di na mo inom. Kay lain lagi kaayo, magmaoy ug mahubog. Pero di gid maminaw nako. Mo inom lang gid gihapon siya. Mao ba, Mary? Madugay lang tawhana. Aw, maron na kamatit anak niya. Kanang yung inom. Napapreha sila sa kuwang bana. Ay, ba no? Dahil doon sa love life ba yun? At favorite reggae daw! Kato sa aning tupper. Ay!
Unya? Oh, namatay mo ko din taon to. Hala, unsa may namatyan niya, uy? Nasakit sa atay. Hala, kaluoy ba? Oh, tungkol sa pagka-alkoholik sa kumbana, napektuhan ang atay, hihubag, og nahipa, natutiyo. Hala, wala to ni mo madahag pugong di ay. Wato ni mo mabadlong. Ibadlong, oy, akong ingnan ay, ayaw nagyud ko pakita nga mag-inom-inom ka. Unya, Yods? Uy, watod ko pakita nga mainom, pero ang kanahan, hubog ng daan. Hubog ng daan ang karaho pagpauli. Wa madugay, gisitensyahan. Nya, wa ka mag-uul adto, Yods. Wow, gahe kay ko. Ako kung to siyang gaingnan nga, kung dili man gud ka pabadlong anang imong pagkapalahubog, ug unsay mahitabo nimo, di ko matiman nimo, ha? Bahalag magligid kas banig. Ayaw pagtuod di ko mangita og lain kung mamatay ka. Oh, mamatay man. Oh, mangita ko og lain. Nadali na kailis. Mawa ka na imong bana Marie, ka na si Pare Badong, kung madapan nimo kontrol hagid na. Kay mo abot ang time, nga dili na nimo siya makontrol. Aw, mabiyuta kag sayo. Unya, unsa may akong buhaton anak niya? Uy, Marie, ay Pangita na Yods. lang da-agresirba. Ha? Unya, unsa man ako ang reserba? Nga wa pa man ko mabuslot. Wato pa din imong mabuslot? Marie. Nahuna-huna na ako ang gisulti sa akong kumari, nga bayot akong kumari, nga kung pasagdan akong akong bana nga magsigig ingon ana, nga perming mahubog, mabiyuda gyud kong dali. Mao nga ako gyud lagi pakisultihan ng akong bana. Hoy, Badong, asa ka diri-diri kay magistorya ta? Saan ka po? Asa ka man? Magihita ka diyo. Dili, onya ra, lingkod sa dia. Sa man ha? Lingkod ba? Lingkod na! Lingkod! Ayo des kilid, ako atubangan ako. Ako Bali. na. Sa man day? Gusto kong magprangkahay ta. Saan na prangka-prangka? Tagaan ta ka ko sa kasimana. Makakita pa gani ko nimong mainom pa ka. Malas lagi doon niya ka. Oh, kaya nga naman day ha? Mangita kong daag ikapuli nimo. Ano ko taon? Oh, tungod kay di na ko kaagwanta na imong pagkapalainom. Ang imong pagkapalahubog. Maminteryo kag dalian ang hanggawa ka. O kung ingon naman lang gani anak nga murag gidali ka, ay ikaw gadali kas imong kamatayon, ay may nang maniguro na lang sa kog ako, di ba? Sa ibang liguro good taon ha? Junay? Mangita kog daan nga ikapuli nimo do. Ano? Ako gyud gipahunat ang akong bana, kundi ba gyud siya muundang anang yang bisyo. Kaya nga akong gikahadlukan nga basin unsa gyud mahitabo niya ba, maguul ko. Unya to? Unsa man, musaad ka nga di na ka mo inom, ha? Day, Joday ko. Musaad baka to baga ko. Day, naibaw, biyak ka na ako, ha? O nahibaw kay ko unsa ka kapalahubog. Adili mo ko pala hubog. Sumagod. Kita ba ka na kung inom-inom din sa tuwa? Nga ako rang usaha. Wa mo yung taon kita. Ay wa bitaw, wa gyud. Pero inig-abot di mo sa bahay hubog na ka. Unya anhi pa ka magtiwas og inom bisag ikaw rang usa. Magtagay-tagay ka nga mura kag duna kay kauban. Unya, ang imong pakigsultihan ang imong anino parawa ka. Sa mga di nun something. Grave naman sa niya. Grave. Kay tinuod man bitaw na. Magsukmagay pa magalit kumus imong anino. Ang apo mo diyang shadow fight. Shadow fight. Nasuko kas imong anino kay gisunod-sunod kas imong pagabuhaton. Nayabag na ka mo na. Kung sa itabo atong sa kadlaw nga nauli kang hubog, be. Ha? Ikaw may hubog. Nayabag lang gini ikaw maoy unsay nahitabo nimo ato na uli ka atong usak adlaw nga hubog ka. Nitiwas kag inom dinis bay nga ikaw ra di ba? Ang imong katagay ang imong anino. Wirling. Tagay sa inyo siya iya, bida. Ako ray mo tagay, ha? Sabot ka? Atubang na ko, ala, huwag mo inom ko, ha? Taraw, ha? Inom po ka, ano inom po ka di, ha? Pagbuhat ang imo, ako pang tagay na unsa, huwag diya, kung paimno na di ka, ha? Anong naam taong ka sa... Anong naam ng baso taon usar man ng atong baso? Di ba? Ha? Nabida ni mo, oy? Kung sabuti mo na. Badong. Aday. Nayabag ka na? Ako, anday. Nayabag ka na gid no?
Kaning mo, na, tudlo, kada, tudlo sa na ako na yun. Sige, sunod-sunod ako. Ang dili ka sunod-sunuron nga imo mo na kanina. Bitaw ko. Bitaw ang lagot ko, gisunod-sunod ko, puspusan ko ning aning kanahan na ko. Pergabab, kanahan kang aninuha ka. Nya, nahinomdom na ka, gipuspusan ni mo imong anino. Baday? Unya, siya sunod hitabo. Napahak ka. Maonay, nakagisis imong kanaawa, dako kay kagpahak, gibawsan kas imong anino. Kanahan sa aninuha. Asa ka to na kumkit ini, no? Ay, naas imong pahak, oy. Abong mo siya ito'y pagkakindor pa! Hinuktok man ka. Sama na. Lam kay gihuna-huna. Lam kay na imong problema sa. Uy, basig malumos ka ha. Di ba kay bang mulangoy sa imong problema? Awara? Unsay problema nimo uy? Libog lang ko, eh. Sa magikalib ka nimo? Libog ko sa haon ng bawas itong akong anino. Kalabag naman lang gid eh. Ay, wa pa di kahuwas eh. Bitaw day. Ako saan mo. Never na yun kong mainom. Bot! Lagi na, promise. Ay, promise diha. Ipakita sa buhat. Kay sa sulti lang di ko mo to. Promise. Pagkadahanggawa ka. Di ko mo to, anak. Ako saan mo din ako minom. Makita pa kang minom ko. Paliyas ako! Singan? Paliyas ako! Ay ko pasudla ni Sway. Basta makita pa ka na akong mabog ko. Bantay bitaw ha. Timan-an ko ng sulti ni mo ha. Timan-an ko gyud na. Ay ako yung gitiman-an ang gisulti sa kumbana. Mao nga ako lang yun siyang gibantayan. Unya to? Asa naman sa ding kanahan? Wa pa man na uli. Ay gisaad ba to na kong kanahan? Hubog ganitong muuli ang malintian gito. Lupad siya ning baya. Ha! Pre, sakto lang ni pre. Uy, na naman daw, budyote para magkuha, pre. Isa sadlo. Tara ba? Bibadagan mga kagonsya lamakan. Iyaw. Upile ka September pohon. Sam. Oo, kay juti-juti. Ako na, wala kang juti. O majuti, bisan ko. Di ba, Dro? Pre, Badong. Sakto na ni. Uy, sakto na. Bida sa inyo. Sam. Bidagin na, eh. Purbida. Wari ka tarong na ako ng inuuma kagambay, eh. Bida, eh. Wa pagkatarog ni mo, pre. Kadaga na sa atong giinom, Dagan. Nalimpong naman gani ko. Anay, mituyok nang akong pananaw, ay. Mituyok nang akong palibot. Mulian lang ko. Priyantoy, ulian lang ko, Priyantoy. Uli na, pre. Takoy, basig din nakakabot sa inyo. Oo, Bida ka, eh. Uli na ba? Muli naman ka. Huwatan na, huwatan. Usay huwag na ako, pre. Tuyok mo kayo mong palibot, ha? Huwatan lang mo agin yung bahay din, eh. Bungot, ito yung karaan na, pre. Pakakidor, yan ni mo, pre. Karaan, bida. Punaan na to. May dagan mo ginom niya karon. Kakako! Punaan tadi sa kakis nga. Pwede rin, Awara gid din tawhan na. Kapag yapon gid mauli ay. Wana. Kadto siguro na tong hubog na tong muli. Wa to mo overtime, hubog to. Pantay lang. Wa palibak ang animas. Nara ay. Nauli na. Nagkanta-kanta pa. Nalimot tingali siya sa iyang gisaan na kung mauli siyang hubog, ako siyang palayason. Tanaw na itong mahilundong pabas iyang gisaan. Ang diferensya. Abli, Ako nga blihan, be. Abli, day! Paghuwat! Hele, Miss Moilenda, pretty girl. Pretty girl? Pagkakatingog kasakit, no? Sakit. Di pa na mao. Nakita. Entrance fee pa na nimo. Ha? Ha? Entrance fee. Entrance fee. Nalimot kasi mong saad, ay. Nalimot ka ba si mong saad? Dahil beautiful. Pwes, unsay mong gisaad? Di na kuminom. Unya! Niinom man ka.
mo kong palayason. Nakainom ka, wa? Wa ang kuminom, hubog lang ko. Mahubog dahil wa mainom. O sa imo saan? Di mo lagi kong palayason, basta mainom ko. Kunya nga ni uli pa magkagkurimata ka. Magkuha ko sa kong sinina. Di na kinahanglan. Naray mo mga sinina ay, gisuod ko na nasbag. Layas na. Kanto ba ko karsunis ka kung kipalit sa pipata? Nadia, layas na. Kanto t-shirt sa nga di kwelyo, paborito ba ito na kaya ba to? Nadia, hasang brief ni mong white garter na ana diha. Mauwaw ka. Layas na! Buntag naman di ay. Asa na karong kanahan kong bana? Ugay nung ko nakatug tungod sa pagsigig ko na una niya da. Lingawan ako akong kaugalingon para di na ko magsigig ko na una niya. Manglimpyo ko sa bahay. Unahon akong limpyo ang tugkaran. Uy, kahayag naman di ay. Uy, oh, yun na. Kinsa man yung sako nga gibutang diri? Say suod. Uy! Murag kitabunan naman ni. Unsa ka? Oh! Hala ka! Si Badong? Siya rin natug sa kawas o nagbukot og sako? Shtay! Ay! Badong! Mata niya! Mata! Bali dito suod! Yes. Oh! Thank you, my queen. Wala pa! Nailat ko, na-scam ko, nagpagkagong na itong kagwang. Ano ba ang ganito, na? Unsa ako kumakani siya? Oy, nailat ba ko? Makalagot kay tawhana, gipalayas na ako. Ay, diha ra day sa gawas na tug. Kapilar na gid nako siya gipalayas kay di man gid siya pabadlong sa iyang pagkapalahubog. Pero inig palayas na ko, inig kaugma, mao na mali akong makitaan nga naa ra day sa gawas na tug. Unya mauwaw ko nga makitaan sa among mga silingan nga wa na ko siya pasudla sa bay. Mas maayo magud unta to nga mulaya siya pa rin ako makakita niya ba. Mo ni akong problema ron. Unsaon ko ni akong bana, unsa akong buhaton nga di man gid mulayas, mo balik man gyud. Unsa man og kamo ang pasiltihon? Juday.